Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, niya nata sa ikalimang Domingo sulod sa tuig. Padayon tang magampo nga unta daghan ang mga tawo nga maningkamot sa pagpaduol sa Ginoo ngadto sa mga taong way pagtuo. Pasalamat pud ta sa mga taong matinabangon ug manggihatagon nga nagsigir og atiman sa mga taong dunay mga panginahanglan, labi na gyud nagabiktima sa mga kalamidad. Iampo nato labaw tanan ang ato mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi sa ato mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa way hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Oseas, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kayo, ug ang iyang biste nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Naging nanay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahob sa ilang tingog ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako tapos moatubang kaniya, kay dautan ang matag pulong nga mugula sa akong ngabil, ug nagpuyo taliwala sa mga tawo, kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya usak sa mga serapin milupad padulong kanako. Nagdala siya baga nga kinuha niya gikan sa halaran. Gipaghira niya ang akong ngabil ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala ug kinsa man ang moadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako. Sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gidala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saan.
Sa akong pagsangpit, gipatalinhugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta, magpasalamat kanimo Ginoo. Sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong baba, ug mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pabiyai ang buhat sa imong mga kamot. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo sa nga ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo. Kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung tapaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro, ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 ka gatos sa iyang mga sumusunod, ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago, ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan, nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tao ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, dili gani ako angay nga tawag apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako na himong mao ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako, wala gayud makawang, labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa dili inungdanon kun kinigikan ba kanako o kanila,
kundili nga kini mao ang among giwali ug inyong gituohan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ginumanaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Hinisaret, samtang nag-ilugay ang mga tawo pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapyahan, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa niining kasakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siyag sulti, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami makuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok. Sukad karon managat ka na og mga tawo." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa sa mga tema karon sa atong mga pagbasa mao ang panag-abot sa limpyo ug sa hugaw, sa balaan ug sa mga makasasala. Dinhiron sa atong panagtigom, kinsa may limpyo, taas ang kamot. Kinsa may hugaw, taas ang kamot. Naipipila. Dinhi sa atong panagtigom ron, kinsa man ang balaan, taas ang kamot. Kinsa may mga makasasala, taas ang kamot. Kanabitang manglimpyo mo sa inyong balay, nya sinaw na kaayo ang salog, may nakaayong pagkalimpyo, nya moabot deng imong anak nga porting lapok stiil kay gikan gaduwa didto, nya mo tamak-tamak unsa imong bation?
Nya ikaw sad nga tan-aw nimo sa balay porting limpyuha, balay to sa mayor, balay to sa obispo. Nya ikaw portig yung lapok sa imong tiil na pay mga tais baboy imong nayatakan, motama ka sa salog. Mao na siya. Muna sa atong unang pagbasa, pagkakita ni propeta Isaias sa Ginoo, niingon siya, hugaw ko. Di ko angayan nga mutan-aw nimo, di ko angayan nga musulti kay hugaw kay ang akong mga pulong, ikumparar sa presensya sa Ginoo nga labing balaan. Nya kining Ginoo nga nakita ni propeta Isaias, maurasan ning Ginoo ang ni Aaron nakigtagbo nato. Gikono, lingi ay mong tupad ina hugaw ko ina kono ina. Sige na. Moangkon ka. Moingon ka, hugaw ko, di ko angayan nga moatubang sa Ginoo karon kay hugaw ko. Ana mo? Wa man lagi nilingi. Sige na, ina, hugaw ko niya. Moingon sa imong tupad, ako sad, hugaw sad ko. Gikan kong namakak, gikan kong nanglibak, gikan kong nasuko, gikan ko nga naghunahunag laway, gikan ko sa pagpaningil atong utang niya gisinghagan ako. Gikan kong namalikas, gikan kong nakitinukhangay sa kong uyab, gikan kong nagtanaw porn, gikan kong nagmasturbate, gikan ko unsa pa nang imong mga hugaw ro nato ba nga wa makit-i sa imong tupad, pero nakit-an sa Ginoo nga labing gamhanan. Muna nga ni angkon si Isaías, hugaw ko. Nya pag-ingon niyang hugaw ko, doon na dayoy nilupad nga kirubin gada og baga nga kayo, pahid siyang baba. Ningon din kirubin, limpyo na ka, gilimpyuhan kas Ginoo. Porte niyang pasalamat, nya nitingog dayong Ginoo, kinsa may akong ipadala? Ingon siya, ako Ginoo, sugo ako. Ikahinumdom nato nga hugaw ta, pero gihimo tas Ginoong angayan nga musimba karon, angayan nga mukalawat niya. Pasabot ana ang Ginoo milimpyo nato. Mobitan nang naiuban maingon padir, diri lang gyud sa akong baba ihungit ang hostiyas, ay las kamot kay hugaw akong kamot. Naku kana imong baba limpyo day. Naiuban ingon ana nga di ko angayan nga mudawat ni Kristo sa akong kamot, nya sa imong kasing-kasing angayan ka. Muna kung di ka angayan sa imong kamot, di sad ka angayan sa imong baba, di sad ka angayan sa imong kasing-kasing. Apan ang mapaubsanon nga tawo nga moangkon nga ako purti gid nako kahuyang, purti nako kahugaw, ang Ginoo malipay kay ana ug iya dayon tang limpyuhan pinaagi niining mga sakramento. Kanang 7 ka sakramento diha mo nay gamitos Ginoo paglimpyo nato. Nya ayaw na pag imong hugaw ka, ang imong kamot hugaw, ang imong baba mo limpyo, ayaw. Di na pwede masiparit ang kamot sa baba, di sad pwede masiparit ang baba sa kasing-kasing. No. Amo na siya. Muna si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ingon siya, daghan mang gipakitaan sa Ginoo. Pagkahuman niyang kamatay, nabanhaw siya, mipakita siya sa daghan kay mga tinun-an niya, gani karon buhi pang uban. Niya sa katapusan, mipakita siya nako, ako ang labing dili angayan niyang pakitaan, kay akong gilutos o gipatay ang gasunod niya nga mga katawhan. Ako usa ka mamumuno. Pero matud pang San Pablo, gihimo siyang angayan sa Ginoo. Paghimo gyud Ginoo niyang angayan, matud pa niya, naghago kog maayo labaw sa gibuhat sa uban, kay isip akong sukli sa paghimos Ginoo nakong angayan bisag dili ko angayan. Kamong mga bana, in kaso lang ba, hunahuna lang ko rin, imagine lang, gikan kang nakigdog sa imong kabit or gikan kang nakigdog sa usa ka prostitute nga imong gitagaag kwarta, iniguli ni mus inyo ang imong asawa nga buutan kaayo, wa gyud manglaki, faithful kay nimo, muhilak lang bisag nasakitan sa imong mga bisyo, ganahan ka mo gakos-gakos niya?
Relax ka nga mutupad niya higda. Hoy, nga ba na? Tubag. O wa mo magbuhat ani, imagine ako, no? Ug ako sa gikan sa kus akong uyab. Gabi porti na mong tinukhangay. Relax ko nga mumisa karon. Dili gyud. Dili oy. Wa ko'y kolekta ikaugma. Pero magpabaga ko snaong, magpakaroon ingnon ko, it's show time. Mo na, yaw ko dire. Para lang kolekta. Kaya ako nasang idatong dito sa akong dulog-dulugan, igsunod si Mana. Unsa may resulta? Matod pa ni Jesus, panagat mog mga tao. Daghan kay kuha ang mga apostoles sa dihang ilang gipaubos ang ilang kaugalingon og nisugot sila sa sugo ni Jesus. Daghan kay sila nakuhang isda, hapit na malunod ang sakayan. Bisan gani nga patibok gabiing pangisda, wag sila nakuha. Nya pagkakita nila ato ni ingon ni San Pedro, Ginoo palayo nako, makasasala ko. Ginoo man di ka. Ayaw na lagduol na ako kay makasasala ko. Ingon si Jesus, ayaw na diya. Tudloan ta mo bi unsaon pagpanagat og tao. Pasabot og daghan kay tagsa nya ato ginang panggaon ang atong sala, wa tay makuha nga mga tao. Di ta kapanagat og mga tao. Bisan mismo sa imong anak, dili ka makapakita niya Ginoo kung ikaw na ay yawa nga imong gihuptan sa imong kasing-kasing. Sige, lingian na imong tupad. Ing na Diyos nun ka. Ing na kano. Ing na Diyos nun ka. Sige na. Congratulations. Ilhan man na nimong Diyos nun. Daghan kay nagmakuha. Pasabot, daghan ba ang mga usab ng mga tao? Daghan ang makonvert. Daghan ang makakitag Ginoo. Kamong mga ginikanan, musta man ninyo mga anak, nakakitag Ginoo? Tungod ninyo, nakakitag Ginoo? O nakakitag cellphone? Nya diha sa cellphone, nakakitag mga games, nakakita og mga porn, nakakita og mga violence. Basig mo na inyong ipakita ro sa inyong mga anak. Palitan nyo ng cellphone, ganindot kayo, internet, connection, wifi, TV, porting dagkua, adto nila makita dito ang ilang mga games nga kanang murag violente kayo, binungkagay sa maging harian, alab ako gilabaw, nya humadayon og mapildi, pisti, oy atay, oy, siging balikas, samtang gadua. Basig mo na inyong gihatag ron. Nya kamo sa dito, sige sang text, sige sang tawag-tawag. Ang uban pa gani mga inahan, dadon pag ilang anak, mag-TikTok taday, TikTok sa dito. Mao na nakita nila ron, nya ang Ginoo, nakitaan pa kanila. Panagat og mga tao. Unsaon man pagpanagat og mga tao? Matod pas atong tubag sa Salmo, mastig atong tubag. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Ang anghel baya, wa ra dito sa langit, ni abiyate daghang anghel dinhi. Anghel nga magbalantay. Nya ang lain sang mga anghel kanang imong tupad. Anghel na. Adi mo to? Sige no, lingi ay na. You are my angel. Sige na. Labaw na ng inyong ipanagkugos, kanang gikugos ninyo, anghel pagina. Tinuod yun ang anghel, way sala. Ang kuyaw, kung di na ta magdaig sa Ginoo, kanang imong tupad, makakita na nagdemonyo. Di na mahimong anghel sa Ginoo, mahimo na ng anghel sa demonyo, gitawag og fallen angels. Bili bitaw ko sa usa ka pamilya nga ang iyang usa ka anak nahimong kaning sana manuyupay, ang usa sad nakapaanak, wa magpakasal, ang usa sa didto sige sa homosexual relationship,
Ang usa di mo simba, usa sugarol kayo. Pero ang mamagpapa, nahigugma ra gyud nilang tanan. Igo ra gyud muto ang luha. Hain kami masayop pader. Nga sige man ta migampo, sige mamig simba, gihigugma man ninamo mga bataa, hain kami nasayop. Unsa may akong tubag? Aw kamo pa to'y pangutanon ba unsa man yung itubag? Wa sila kuno mag premarital sex sa ilang pagminyo. Nagpakasal gid sila. Milain gid sila puyo. Sige gid sila rosaryo kada gabi. Simba pa gyud kada Domingo. Aktibo pa gyud sa simbahan. Pero mao ni nahitabo sila mga anak. Niya, og pangutanon mo, hain kami masayop. Beka mo kuno itubag. Unsa ano niyo pagtubag? Nasayop sila wa. Na sila sayop wa. Oh na tingali. Ingon din ko nila, tinuod yun, nga magrosaryo mo kada adlaw. Sus, padir, amo ginang gibuhat. Tinuod yun, nga mo simba yun mo. Simba yun mi padir. Wa mo magsigig yaw-yaw sa inyong mga anak. Wa yun padir. Wa na ninyo kusia, latusa, ana. Wa yun padir. Wa yun na, katilaw kusi ng mga bataa. Ana. Yan ako, niya. Nagsigi mo o ka na ganing sana paduol nila unya sulti sa pulong sa Ginoo diha nila. Isa ka na kung I love you pa der. Ali nanak, anak kaon na, anak ali langga kaon. Nako nya inig suyop nga, suyop na langga. Aw dili wa nya ana. Nya ningon dayon ko, "Oh buutan gid imong tinud-anay." So karon pasalamat mong naamoy anak nga napaangkan og mipaangkan, naghomosekswal og misuyop, pasalamat mo. Ngano man tungod kay mauna ni ang higayon nga managat na mog mga tao. Dili pa na uwahi ang tanan. Hugaw kay daron sila. Kamo mo'y magda sa kalayo og sa sabon nga molimpyo nila. Ayaw mo pangutanag unsay inyong sayop. Pangutana mo unsay inyong misyon kada adlaw. Nya ingon sila unsa man padir? Nako dad-a ang Ginoo ngadto nila sa matag usa nila. Kun mosuyop sila, apungi nga magsuyop. Samtang nagampo kas Ginoo. Sa di lang mi mo apil og suyop nako ayaw lang. Pag mi suyop. Kanang kuan lang apungi ba nga pasabot madawat nimo siya isip manuyupay, mapasaylo nimo siya isip manuyupay, ana. Nya kanang imong anak nga naghomosekswal, hala, sikite, higugmaa, hastang iyang katipon. Unya, moingon din sila ma, okay ra ni, siya makapaimpierno ginaday. Isulti gyud ang pulong sa Ginoo, kamong duha, pulos mo babay, maimpierno gyud mo ana. Pero ako gusto kong malangit mo nang dad-on ako ang akong gugma ninyong duha. Ana. O di ba? Pero kamo maimpierno gyud mo inyo nang padayonon. Pero don't worry, it cannot change my love for you. Ana. Nya kanang imong anak nga nakapaanak. Ana, nya wa gyud pangasawa. Higugma lang yapon aron manganak na sa nang laing babae. Pero ingna gid siya. Ako dong nahigugma gyud ko nimo, naluoy ko nimo. Nya mao na nga mosulti lang gyud ko nimo sa tinuod. Padong gyud ka anis impierno. Nya ni ako aron unta muhatag nimo sa kabag-uhas kinabuhi. Dili pa gyud uwahi ang tanan. Ana, mao na nahitabong San Pablo. Gipadul-an siya ni Kristo, gipadul-an siya sa mga apostoles. Bisag gipamatay niya ang pipila ni paduol gyud sila si Esteban, sila sa patunguban ni paduol wa magyaw-yaw. Kay ngato gong tumong usbon man day nato, di na pwede oy. Padul ilang. Nga naman, kay ang mulimpyo nato, dili kita. Kung dili, ang Ginoo. Dad-a lang ang Ginoo, ngadto paduol ni anang maong tao. Karon ko na be, nanamoy Ginoo ron. Sige, dad-a. Nya unsa may timailhan nga namoy Ginoo? Una, kusog na kay mong muhigugmas makasasala. Mo na ingos Kristo panagat na mong mga tao. Kinsa man ni mga tao nga panagatunon,
kana mga tao nga makasasala. Ana. Kuno lingi anay mong tupad. Lingi ba? Ana. Nya hagda siya ina managata. Igumana managat ron. Managata. Ang pasabot ayaw na mo pagsigi og kasuko, ayaw na mo pamugos nga mag-usab gid ang tao. Pamugos hinuon mo nga ang imong kasing-kasing mo padayog higugma aning klasehas tao. Pugsa imong kasing-kasing nga di na jud ka makayaw-yaw niya, din ka makapamalikas, magsige lang kag higugma, magsige ka og pasaylo. Kay sa pagbuhat nimo ani, mag-anam og kaduol si Kristo ngadto nila sama atong baga nga gida sa kirubin. Sama usab sa tubig nga nakapawagtang sa sala ni San Pablo, sama usab ni Kristo nga mipaduol dito sa baybayon, nakasinati ang mga apostoles o presensyas Ginoo. Nya ang sunod ana, ima atong buhaton, biyaan nato ang tanan. Biyae gid ang tanan. Kanang imong kwarta, kanang imong balay, tanan biyae gid na. Aron dili ka mahinogon ana. Kay kawaton man gina sa imong anak nga manuyupay. Nya inigkawat anang imong kwarta og di na nimo biyaan, magyaw-yaw man kaniya, ikam panuwaya ka, ikapay kasigsud, padakop ti kambuanga karon. Ako pay paningkamot diri nya, sige kag kawat dinhi, mora gina imong mabuhat. Kay nahigugma man kas kwarta. Pero og wa ka mahigugma, nahigugma kas imong anak manuyupay, inigkawat niya moingon ka, paigo ra to dong. Sa unsa man may nawa man ko diring 500 paigo ra to nimo kay mangutang ko para akong punan ana isa kanong mangutang man kamay sa wa nang tay palit bugas ana hangtod tong imong anak moingon buang kining bisyuha sigsuyop wa na hinon mi bugas noon luuya sang mamag papa sa sunod ana ing siya imbis tulo yang suyopon usa na lang isa ka usa lang kung suyop mahal kay katulo da ana maganaman nam to to jud makaingon to siya wa man gini ayo ning bisyuha ini kadagwayan ana mga siguro mga 5 ka tuig ang mulabay wa na gina sa isuyopon kay preso naman siya ana man sa presohan dakpan man gyud nya sige man lang gyapon ka ngatog atiman o di makaamgon na ilakilak po na dito. Salamat jud guys inyong pagpangga mulaya lang ko diri magbag-o na gyud ko sa hinaot po unta dong. Laya din na sunod tuig. Wa na buta na kay nastanan. Mao panay mo imbitaran ng iyang mga silingan ay namog suyop bay kay looy kay atong ginikanan nya diha sa ko agi anang bisyuha sona magbag-o na ta. Mingon tayo nang diha man diri kuan siya. Last na lang ni. No. De produce tingay din agyod. Kung malimpyo na, din agyod. Mobiya na gina. Nya mao na siya ang atong misyon karong panahon na dili ang pagsigig away. Pareha bita atong gahapon ni dugang na sa request og sin. Nakoy wa naman, wa na na kung ano kang nang request ni sila mga upat man tigito kabok ngano nang request ka ni sila nako kani klaro kay ni nakakita ni mga silingan nga nagpasan og sin kaysa una gisuroy man to sila tanan wa man gid mosuwat ngano man wa ting tumutoy sa ato o mamuana hatag ka ng pariag sin daghan ato karon na naman sugod na mag-deliver ato mga sin nga tughapon ato naging adlaw nanay na nagpasan sa tinuod na request sa tabi musina man na siya pasabot makadawat na kita grasya gikas Ginoo musina man na abra karon wa ginabalit kay natog slat jutay pa kayo pero kutob sa makapaambit pareha na ron katong nitawag na ko to niaging adlaw nga matod pa niya grabiha pader ako wa jud ko hatag-hatag ani imong slat dugay na kay ko na usay magkatawa pa ko nimo sikag baligyag slat pero gisuwayan na kong kausa pader atong niaging buwan atong niaging tuig December basta nindutas akong gibati palitas ako atong usang buwan pader karon pader palitas ko nako ninduta ko sa na karon pader luha-luha gini akong mata pader naminaw ko nimo kay di jud ko katuo nga magyatago naman kay ko karon nako sige permanentihan pila man sad kaslati mong palit isa mga usa ra gud pader usa lang ba tanawa di ba nga ato
Last day ra ba ron sa atong Heavenly Joy? Karon, last day ron karon ba? 5,000 atong gipamaligya, nahalina na tag 4,263, 737 na lay kuang. Oh, last day ron ha, tiwasan lang ninyo, 737. Nya mo focus na tas kapilinya sugod karon. Tag 300 naman ni per slot. 737 ihatag na kong final report ini ka Miyerkules og nahalin ba ni tanan or wa mahalin tanan. Anyway, para ni sa atong dinhing decorations sa atong simbahan o para sa atong ipakaon dito sa prisuhan kada buwan kausa. Nanindot kayo nas tanan, no? Nya ang ato sang kapilinya ato man ni siyang gamiton karong Abril 4, suwaya na to hurot nig palit karong kana ganing February 28 karong buwan na. Palit lang mog maayo tag 1,000 man ni per slot MMHD. Ang atong halin 597 slots pa, naapay 9,403 slots. Sige, pamalit na mo. Hurot dayon niya. Bitaw, kini usa lang ni ka opportunity aron makasinati ta sa presensya sa Ginoo, pero at the end biyaan ra gid ni nato tanan. Karon nindot niya tong simbahan, biyaan ra gid ni nato dinhi kay mga matay ra gid ta. Nya sa dip-a mo mamiya dinhi aron mamatay, muuna kog biya ninyo. Okay, i-transfer man gyud ko few years from now. Malipay lang sa ko magtanaw, naabli na diya sa tubangan, ang kanang balay ato na sanang nabayran, ato na dihang himuong dakong plaza, ang diri skilid atong giabangang yuta, ato na nang gipreparar para sa atong pista, na giabunuhan na diha, limpyo na kayo. Pwede na mo ilubong diha. Nya, ngano man nga nanindot maning palibot tungod ni sa mga tao nga gitandog sa Ginoo og malipayo na karon nga mohatag. Gusto mong malipay sa inyong kwarta, ihatag sa simbahan. Pero gusto gani mong mag-uol sa inyong kwarta, pag negosyo mong maayo, pagpalinding mo, anha gin mag-abot inyong kilay, anha gin mo bugat inyong kasing-kasing, patubuan nagmay inyong kwarta, ay gin mong panghatag, anha gin mo bugat inyong kasing-kasing, isigi nag-donate dinhi, sa malipayon nga pag-donate, makakuha gin mo daghan, o kalipay nga way katapusan, manindog tang tanan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa dihang ang atong manluluwas miingon, dali sunod kanako, siya mitawag kanatong tanan sa pagbuhat sa iyang misyon sa paghatag og kaluwasan. Malaumon kita sa atong manluluwas og moingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa atong Santo Papa si Francisco, ang sumusunod ni San Pedro, ang mananagat sa Galilea, nga magmalahotayon siya diha sa iyang pagpanagat og mga tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga ilang palawran ang ilang kasing-kasing, aron sa paghigugma sa tanan diha sa timos nga pagpangalagad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo.
alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pamumuyo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magwalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga kalag sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mihalina, labi na atong gihandom karon, nga mopahulay na nga malinawon sa kiliran sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw ni ining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya ang alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa, ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mo mga santos diha sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panagginigsuunay, panagdait. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magpalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapo ang urong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantib sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli na unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo tang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nakadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa ikahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Yampo mo kami. San Jose, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. San Vicente Ferrer. Yampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalimpyo, divine cleansing. Nya mahitabo ra ni kun moangkon ta sa atong sala, nya maminaw sad ta ug mosunod sa sugo os Ginoo sa pagpanagat og mga tao. Atong pasalamatan ang mga tao nga mialagad nato, gisugo os Ginoo nya masinugtanon sad. Ato na lang i-generalize ang nag-alagad nato dias gawas nganhi sa sulod, naglimpyo, nagandam sa atong simbahan. Ang ato mga ministries, gikan diri sa altar, mga altar servers, lector, salmista, love offering assistants, ang atong PYCC, Eucharistically ministers, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga offerers karon pinanguluhan sa nag-offer sa bread and wine nga sila si Mr. Fidelito and Mrs. Rowena Gokong and family. Masipang pakpak alang kanilang tanan. Sa ako nang gikaingon ang atong kuwang igbabaligya sa atong Heavenly Joy nga tag 300 per slot, 737 na lang. Tiwasan na lang ninyong palit karon. Nya kutob nis Miyerkules ang atong pagkwintada niini, nya last day karon sa atong pagpamaligya. So ika Miyerkules ug mahurot dig sa dili atong i-report, sumpayan lang niya ni nato sunod nga panahon. Sa ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, 597 slots pa ang nabaligya, niya 9,403 slots pa ang nahibilin. Malaomon rasad ko sa inyong kamanggihatagon, mahurot rasad nigpalit karong February 28 para maandam na nato ang tanan para sa April 4 nga atong consecration sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Ato maning gitampuhan pagtukod ani last year, ato na lang sang tampuhan ang kaning konsagrar aning maong lugar nga mahimo na gid ning balaang lugar
sentro sa debosyon o paghimaya sa Dios pinaagi sa Birhen sa Fatima. So kadtong mga nakapalit last year, ako mong dasigon nga mamalit mo labing minus 1 slot. Mahuman ra dayon ning 9,403 slots. Salamat kayo. Pakpakan nato ang tanang namalit. Nga pakpak na lang sad sa mga pumapalit. Og mga adlaw, ako maoy gihangyo nga mumisa sa usa sa mga novena masses didto sa Birhen sa Lourdes, didto sa punta ba na diha? Labangon. Nya alas 3 sa hapon ang misa didto, ako maoy celebrant unya gihangyo sa ta nga mo pilgrims ang atong mga parokyano. So kinsa ninyo'y makalugar, kita-kita lang ta didto. Nya namting ito yung mga sobre diha para sa i-offer dito. Panguha lang sa inyo mong sobre kung gusto mo musimba, Birhen sa Lourdes. Ang pagpakita sa Birhen sa Lourdes, mao'y naghatag sa nato og daghan kay mga grasya. Labi na gyud healing o conversion of sinners. So, ugma na, Lunes, alas 3. Ni ay gamayng report para sa atong nakolekta para sa atong special love offering para sa PIMAG. Testing mo lang to ako last month pa. Ang total natong nakolekta nga donation, diha natong donation box for the month of January ning abot og 26,332.25 centavos. Pakpak. Basig din amo mo pakpak ani. Ang total nga gasto nato 86,850. So ang atong deficit kung ato ni silang i-offset 60,517 and 75 centavos. Mao na siya ay atong kuwang. Nya mura kung tanaw murag dili magitingali maayo mag-special collection ta. Ala ihog lang na diha si Botoy. Tulan ng tangtangon itong collection box. Ato nila ning i-appeal sa atong operating expenses. Gikinahanglan man sa gini nga maong ministry, kaning PIMAG, niya appeal tanis operating expenses. Musulti lang niya kung makuwangan ta. Taplan lang niya nako ninyo ha. Dako-dakuan lang sa naghog kolekta. Kay kanamang kung makolekta na to din is misa, mo na'y atong para operating expenses. Niya kaning mga slot-slot, mao ni ang para sa projects. Usahay malkansi tas operating expenses pero di man ta mga matay ani. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, darang kalinaw ni Kristo.